Talisay City Police ug masakop sa City Tuda ang nihimo og mga random checkpoint usa na kini sa ilang pagpangandam sa pagbukas sa klase aron masigurong luwas ug malinawon. Ang report ni Femari Dumabo. Gisugdan ang pagpaygan og random checkpoint niadtong Martes diin sagad ang mga motorsiklo nga mag-agian na duol sa mga tunghaan. Matud ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda nga pinaagi sa random checkpoint. Mapakgang ang mga tawo nga dunay daotang tinguha og mopahimos higayon tungod sa pagdasok sa daghang mga tawo sa tunghaan. Ilabi na karon nga nagpadayon ang brigada, eskwela og hangtod na sa pagbukas sa klase. Gihimo ang moong nga mga checkpoints agi og pagpangandam sa umaabot nga pag-abli sa klase. So atong siguroon nga ang ato ang syudad safe. Gihangyusab sa konseho sa Dakbayan sa Talisay ang mga opisyal sa kabarangayan nga mopakatab sa ilang mga barangay tanod aron motabang sa pagpasayon sa dagan sa trapiko sa pagbukas sa klase. Si Konsehal Danny Caballero, chairman sa Committee on Traffic Management ni Butiag, nga mas daghan ang motabang mas epektibo kini. Mitabang usab ang Talisay City Police sa bayanihan alang sa brigada eskwela. Ang mga police officers nitabang sa pagpanglimpyo sa palibot sa tunghaan. Dunga na usab sa pag-apod-apod og mga information, education and communication kun IEC materials nga naghatag og tips sa pag-ila og paglikay sa mga dautan sama sa kawatan. Nausab uban pang safety guidelines og hotline number sa Talisay City Police Station. Gitagan niini ang mga tinunan, magtutudlo, mga ginikanan ug mga naa sa palibot sa eskwelahan. Uban ni Godfrey Rilien ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.